pag-obserbar sa kalag-kalag ug mga adlaw, gilauman nga daghan ang mupauli sa kalungsuran aron managot sa sementeryo. Sa pagkakaron, anam-anam nga nakadaghan ang mga pasahero diri sa Cebu South Bus Terminal. Ang Cebu People's Action Center nagpadayon og panghatag og tubig para sa mga pasahero ug mga drivers. Sa mga terminal, nanghatag og libreng tubig ang Cebu People's Action Center. Gustong masiguro ni Governor Pambaricotro nga adunag tubig ang mga pasahero ug mga drivers. Sa terminal, kilauman ang pagdagsa sa daghang pasahero nga mopauli sa ilang tagsa-tagsa kalungsod aron mga lagkalag. Naghatag usab ang Kapitolyo og ticket nga libreng sakay paingon sa Cebu South ug North. Gialerto usab ang mga sakop sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office PDRRMO aron pagsuporta sa seguridad. Balita, may labot ang Sugbo. Yani Almonia, Sugbo News.